Maayong adlaw, ani-ano po ang inyong programa, ang Tatak K. Dili lalim ang pag-amping sa kaanyag nga muluntad. Busa, nahimo kining prioridad sa mga kababaihan karon. Ug kini na mahimo pinaagi sa beauty care training nga atong gihatod dinhi sa Barangay Bago, Galera. Bag-ong estilo sa buhok, paglimpyo sa kamot ug tiil, ilang nakatunan ug mamahimo nilang gamayng negosyo. Sa akong natunan karon, i-share na ko ni sa ko ang mga friends o kaya sa akong mga silingan, kaya pwede po na ako sila tagaan og free na magpa-pedicure, manicure para makadungag kaalam sa among mga asawa, para makakatun mi makatabang mi sa among asawa. Daghan kay salamat kay Congressman Carlo Nograles tungod kay bisan 5 wala mi nagasto, tanan libre. Magpadayon ang among pag-alagad kaninyo, kini ang inyong higala, Congressman Carlo Nograles para sa Tatak K.